Bang, burak na ko tanan bay. Awda jud na ako oy, fights na siguro ilaban ko sa atlet ba. Kay kusog na kaayo akong -1. Palid-palid oy, bisag 200 na kalastiko kaya jud na ako naburakon ba. So karon kay linog man kay walay klase. Naa jud magsuroy-suroy diri karon sa gym. Tama-tama pod maka-practice ko diri ah. Buinas lang ko karon kay walay klase niya first day of school pag yun. Mao nang mag-practice jud kog taman kay daghan kog makalaban karon. Daw bi maglampa na ko kung kaya ba nako ang 200 kalastiko. Pero testingan lang na kung -1 kung makadaog ba kung 200 para partidahan ako akong kalaban para makipusta jud sila taman ba. Daw bi, testingan daw na ako bi. Walay klase! Walay klase! Walay klase! Walay klase! Walay karon! Ikalipay ba na ako ang linog kung walay klase? Kaya paminaw na ako, not bad man po na walay klase, kay naglinog man! Uusa pa, wala ba ko kaandam, oy! Awal, gunya kong bago! Gamay kayo niya, tapos, ang sulod niya, baunin na! Gani, kay walay klase karon bay, mag-uol na dyan ko, wala ko isulat, wala ko'y bulpin o papel bay! Malugay dyan ko sa gira, ane, baka wala ko'y armas, ane! Mama, manggod, wala pa ko palit yung mga gamit bay! Muna, nakaproblema na inoon ko! Salamat lang dyan ko bay, kay wala ning kusog ang maayo ang linog diri aba! Unya karon, wala kabalo si mama nga wala may klase karon kay linog man gikan. So karon, maglakaw-lakaw ko, maglagdaag ko. Freedom kay kung asa ko dapita karon. Gwapo dito ko dapita sa stage. Oh, adto na ko dito abi. Wow, ninduta diri dapita oy. Kay bugnaw kayo, presko kay dapita ba oh? Pabor yung kayo ni diri abay, bahalang magsingit-singit kung taman diri ah. Walay makaduway yung makalaban. Wow, ninduta diri ita-ita oy. Induta diri oy, wala dyan makasasaw ba? Hala, nakalimot ko da. Huwag mo manday ko kapalit og makaon-kaon ako diri ah. Upalit sa kubi. Upalit ko si Ma on. Upalit ko si Ma. Upalit ko si Ma. Upalit. Hala, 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 hala. Hoy didang, nabot lang ka diri ah. Wala pud may klase. O malamang kay linog man. Nya ikaw nganong naabot ng pudaw ka diri ah. Kay gimiyaw ko nimo. Kawa, panira na pug ka sa akong adlaw ah. Magsamok-samok na pug ka sa kuha diri ah. Hala, lang samok-samok baday ko. Nalipay manggani ko nga naka diri ah. Basta makakita jud ko sa imong naong ark ba, maglagot jud ko nimo. Ano maglagot maka sa kuha perminti didang? Nangala ka sa kuha? Maliwat yun na imong anak sa kuha. Ew, kaluod. Bitaw didang, ano naabot na bukan diri ah? Naglaglaang po dahil ka diri ah. Patay, itong antak si mama do. Nganong wala kan diri to sa inyong balay? O nga no, kaila di kanila mama, wala man pod. Kaila oy! Siyang no. Pataka raman ka ark, oy, may pagmuhawa ka. Lain na yung didang oy, nganong maldita man yung ka sa kuha? Di ka ganaan sa kuha, nga nakay kadula. Alangan kawatan man sad kanya plaaway pag yun. Hala ka didang! Pataka naman ka oy! Ay, yung kupas ng inli didang. Maayo ba akong tao? Nya karon first day of school, wala kay mga gamit no, kay badlungon man. Kabalo lagi ka didang. Alangan mailaman imong bag walay sulod, may pagmangawat kag bayabas didto ah, masudlan pa na. Hala! Bisag nga ni akong bagi dang pilo na ako'y singkoy! Tanawa, itagaan ko mama di po ko niya kalimtan kay binangga man kay ko, narao! Pahambo ka na yang 5, kinawat ragyapon da ito. Patakar min taong kadidang ako ang guni 5! Bisag nga nila ko pero pinangga ko ni mama! Tay sa didang, tagalan ni mong lasikoy! Tampata! Ah, kanya kung ganahan na di kalestiko. Na, kumpiyansa! Oy, unsa na ini o? Unsa na ini o? Duwara pod ka buok, tama po, ipitik na si mong duha ka mata. Alaina, yung didang, oy! Sugnin ako ba? Para ma-challenge ko! Tag-isa lang sagot ta! Ah, dili ko ma-challenge ng isa ka buok, uy, kanang daghan, kay sayang akong praktisan. Ah, sige lang, God! Magdula ragot ta para malinaw po ko! Laaya po daning kinabuya, oy! Di pa dyan ta suklan, ani, duha ka buok! May nalang ba si mga mong day? Wara ba kay kaya siguro? Hala, isukol ni mo na sa kuha. Timuon ra na, labi nang dili ka kabalo. Dili lang gyapong kabalo, partidahan pati ka! Baw-baw ako ha, imo ha, -1 pang diingon sa isao nga mao na akong gipraktisan karon. Apa na, mao na akong ganahan. So karon, suklan dyan mo akong duha ka buok! Lako, duha ka buok. Sige, suklan na nako na. May nawayan ka kala, may kapiktan ba? Dali na, suklin ako! Babaw ako ha, imo may suswan! Tanawon ta ni Ron, kita wa kaya! Sige, duha ra man din nakabuok. 1, 2, narao. O, di ara! Oh! Sige na, magsugod na ta! Sige, -1 ako ha. Oh! Partidahan ti kag bau-baon ako, nga ng bau-bao! Oh, sige, ikaw na! Oh, napudo! Apo, sige!
Tarungan po na imong babaw ay sayang kay mong lastiko kay duwa ra bay nakabuok. Da, ikaw dapat magtarong kay kusog kayo niya akong bao-bao. Sige, mabintahan lang ni Ron. O tanawa, sabi ko sa iyo dandahanan mo. Ayan tuloy, nabintahan mo. Hala, nakusgan pag yun ako ang -1. Uy, kani, binta na pagkakataon na lang ako ni. Bye! Lupad no! Bugira po kayo ni pangaga ni. Sige, buraka na. Burak mo na ako ha! Tanawa kong bao-bao! Kusog kayo no! Kumpiyansa lagi! Oh no! 3 points! 3 points sa imong mata, naka-jackpot, ragani ka. Wala na! Talo na! Ang kalaban ko! Kuwaw na na ko, B! 2 3 4 Yung dalawa ko, tumubor na! Naging 4 na! Ayo, sige Tagalog dira kay Bisaya kay kang dako. Ay, sorry! Di man din kasabot yung Bisaya diri ah! Ang bugiro, mura bag kabalo mo English. Sige, tag-upat ta. Sige! Kani? Upat na kabuo ko! Mahimo na yung 8 ron! Sige, butang na ako ha! O, butangin na dayo na naman dugay-dugay, malangan talig sa mood ka nun! Pagulat, mura po kong daghag plastiko ha. 1, 2, 3, 4. Oh, partida, ako una! Sige, ikaw una. Sige, sige, para magkakalaman na! O, ikaw na! Sige, sige! Sige! Oh! Sige! Oh! Kusog-kusuga po dahil mong -1 hinay, mangkayo na ingali, oh! Hala, anong gihurot man nimo? Pilde ya ka. Wala na oras na dyan! Nawa man ako na kontrol akong bao-bao! Na, kay ang bugiro man, makarma jud. Ina niya! Wala na kay lastiko. Kuhaon na ako akong daog, be. Kita kaani, asa na imong duha na diri ano. Plus napagid ko ikani, daghan na kay akong lastiko. Nakatsamba ramang ka, kay kusog kaya ako ang bao-bao! Huwag niina-inaya na to na ako! Wala na siya lastiko. Iiyak na yan. Papalitan na lang kung balisin ko na nabi! Kita gyapon! Ala, baon man nimo ng 5, dili ka magmahay? Ano magmahay man ko? Ngay wala man kabalo si mama ngay palit akong lastiko. Pero ay lagsaba di da nga. Hala, sige, ako rin po makakwarta. 20 ba yung 5 ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nara, oh. Grabe naman tao ka negosyante mo ditang oy. Pero sige na, para na ako'y kalaban. Hala ka ditang, gamay rapot sa imong 5 oy. 20 rin yung kabuok. Kay ba yung tira man, Jud? Pariyara man kita kadagana og lastiko, oh. Aw hinoon, ishoot na lang nato ni, tag 20 tagabuok. Sige, para isa ra kadulaan ba? Naro! Oh, sige, naara po dakwa, oh. Sige na, ikaw na po'y una. Oh, sige. Sige, ayaw ka hindi mo babaw, ha? O, ay pagkalimti mong -1 ha? Sige, oh. Sige. Kung saan naman na, basukan naman na imo. -1 ba na? -1 gani, oh. Sige. Yayo! Tarunga, dira ay ka na makadaog ka. Last ball na ba ni mo ron para makadaog ka. Sige! Oy, unsa man to ay kanong gibasuka man tinimo. Ang wala na, basta giburak na lang ko to. Tiga sana ni mo ay ko eh. Wala na! Ipuna na ako niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hala! Ano 6 naman eh? Oy, unsa man na, Paris man dahil na, ambi na be. Kasan kayo ka ha? Basuka imong gigamit? Ay, ati, oy, nga na Paris man to. Na, tikasan man, ingon siya babao. Nganong gibasuka man lagi. Patay ko ani. Murag maipit yung ani style ba? Binta pa dyan ang isa oh. Inyag binta, unsay pasabot, di ako ah. Awa, bongkig no. Ang problema akong kaburakan na. Daghan man kayo na. Sus, ka very easy. Tanawa ha, watch me. Oh, tanawa, hurot no. Bleh. Ambit ako 5 be. Hilak ng bibi na. Wala na, kay mo namang gipalit sa kuha. Ito kasi kang mama to. Oh,
itugaan kay tugaan pud ta ka kay gipalit ra nimo imong baon og lastiko. Kuya bata, uy daghan na kay kog lastiko no. O nara isa oy, balato na lang nako sa imuha. O. Dungagi pag 19, bebe. Ay kayay ko daw nimo, mura lang nabalik ang gipalit nimong na lastiko. Saan man ako ni? Saan naman ka po? Kung saon nimo, ipintik nimo sa imong mata para malingaw ka. Ikaw dito ba? Amit-ami! Wala na. Mo adto na ko, tiwan na ko kalaban diri. Babay na, bye-bye!